Children of God, mga anak sa Diyos. Baguhay lang, nag-viral sa internet ang isyu sa usa ka Filipino-American nga naka-represent sa Philippines sa usa ka international pageant. Nasuko ang daghang netizens kaniya human makita ang usa ka video o mga komentaryo nga ilang gihubad nga walay igo nga pagpasidungog kining representative kaniadto sa Pilipinas ug sa iya usab nga representation sa atong nasod. Imbis nga ang maong Mr. Philippines mokanta og pambansang awit, ang iya naman noon nga gikanta mao ang sa laing nasod kung diin pod siya nagikan o nagpuyo. Sulod lamang sa pipila ka oras, daghang tao ang mipadayag sa ilang kasuko sa social media. Ang uban nanawagan dayon nga kansilahon siya ug putlon ang suporta kaniya. Kini mo ay gitawag karon nga cancel culture. Di nang usa ka sayop o kontrobersyal nga pahayag mahimong hinungdan sa dinalian nga paghukom sa usa ka tawo. Tinuod nga adunay mga pulong og binuhatan nga kinahanglan panubagon. Apan usahay ang kalibutan, dali kayo muhukom og slow, hinay sa pagpasaylo. Kung ang internet usahay paspas sa pagkondina, ang Ginoo lahi kayo sa iyang pamaagi. Ang Dios dili mudawat sa sala apan andam kanunay mudawat sa makasasala nga naghinulsol. Mao kini ang dakong kalainan tali sa hustisya sa kalibutan o sa kaluoy sa Ginoo. Mao usab kini ang tema sa ebanghelyo karong adlaw. Daghan kanato ang dali makakita sa sayop sa uban apan usahay lisod makakita sa atong kaugalingon nga kakulangan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tao nga dali mohukom kasagaran adunay mga butang nga wala pa niya maatubang sulod sa iyang kaugalingon. Mingon si Jesus nga nganong makita man nato ang puling sa mata sa atong isig katawo apan dili nato makita ang troso nga anaa sa atong kaugalingong mga mata. Bugat kayo ni nga mga pulong. Ang puling gamay ra apan ang troso dako kaadyo. Nagpasabot kini nga usahay mas sensitive kita sa sayop sa uban kaysa sa atong kaugalingong mga kakulangan. Mingon si Jesus, "Why do you look at the speck in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye?" Matthew 7:3. Sa binisaya nga hubad, nganong tan-awon man nimo ang puling sa mata sa imong igsuon apan wala nimo tagda ang troso sa imong kaugalingong mata. Wala nagpasabot si Jesus nga dili na nato tagdon ang sayop. Ang iyang punto mao nga kinahanglan una natong susihon ang atong kaugalingon sa dili pata muhukom sa uban. Ang mapaubsanon nga kasing-kasing mas andam sa pagsabot kaysa sa paghukom. Gani daghang panagbangi sa pamilya o komunidad ang nagsugod tungod sa dali nga paghukom. Usahay makahukom ta sa usa ka tawo tungod lamang sa iyang usa ka post, sa usa ka litrato o usa ka chismis. Wala nato mahibaloi ang tibuok istorya. Wala nato masayri ang iyang mga pag-antos o pakigbisog. Mao nga ang Kristiyanos gitawag sa pagpaminaw o pagsabot sa dili pa muhukom. Ang tao nga dali muhukom kasagaran adunay mga butang nga wala pa niya maatubang sulod sa iyang kaugalingon. Ikaduhang punto, ang pagbag-o sa kalibutan magsugod sa pagbag-o sa kaugalingon. Wala gitapos ni Jesus ang iyang mensahe sa pagbadlong lamang. Gitudluan niya ang mga tinun-an nga kuhaon una ang troso sa ilang mata aron makakita sila pag-ayo. Ang tao nga nakaila sa iyang kaugalingong kahuyang mahimong instrumento sa pagtabang sa uban.
Ang tao nga naghuna-huna nga wala siya'y sayop, mahimong makapasakit sa daghang tao pinaagi sa iyang garbo. Dili ni panawagan sa paghunong sa pagkorek o pagtulid sa uban. Kini panawagan sa paghinulsol una sa dili pa magtudlo sa uban. Ang pinakamaayong magtutudlo mo ang tao nga nasayop sa iyang kaugalingong kahuyang, nasayod sa iyang kaugalingong kahuyang. Kung gusto nato nga mahimong mas maayong bana, asawa, ginikanan, pare o leader, kinahanglan magsugod kita sa kaugalingong kasing-kasing. Dili nato mausab dayon ang kalibutan. Apan mahimo natong usbon ang atong pamaagi sa pagsulti. Mahimo natong usbon ang atong pamaagi sa pagtanaw sa uban. Ug pinaagi niini hinay-hinay usab nga mausab ang atong palibot. Ang pagbag-o sa kalibutan magsugod sa pagbag-o sa kaugalingon. Story time. Nindot nga mahinumduman dinhi ang sambingay ni San Lucas bahin sa Pariseo ug sa maniningil og buhis nga misulod sa templo aron magampo. Ang Pariseo mitindog sa atubangan og mapasigarbuhong nagpasalamat nga dili siya sama sa ubang mga tao, mga kawatan, mga limbungan, mga makasasala. Iyang gisgutan ang iyang mga maayong binuhatan ug ang iyang pagpuasa. Samtang ang maniningil og buhis nagtindog intawon sa layo ug dili gani makahangad sa langit. Gidukdok niya ang iyang dughan ug niingon nga kaluy is nangayo siya sa kaluoy kay makasasala siya. Sa pananaw sa kadaghanan mas matarong ang Pariseo, apan sa pananaw sa Dios lahi ang nahitabo. Mingon si Jesus nga ang maniningil og buhis mipauli nga gipakamatarong sa Dios. Ang Pariseo napildi sa iyang garbo. Ang maniningil sa buhis nakadawat sa grasya tungod sa iyang pagka mapaubsanon. Kini nga sambingay nagpahinumdom kanato nga ang Dios mas interesado sa mapaubsanong kasing-kasing kaysa sa mapahitason. Children of God, mga anak sa Diyos. Ang kaluoy nga atong gidawat, kinahanglan usab natong ihatag sa uban. Ayaw tuguti nga ang garbo mao'y mahimong sukdanan sa imong pagtanaw sa isig katao. Ang kaluoy mao'y timaan sa usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Ang kalibutan adunay igo na nga mga maghuhukom. Ang kalibutan ang hinahanglan og mas daghang mga tawo nga andam mosabot og motabang. Makakaton unta kita sa pagtan-aw sa uban pinaagi sa mga mata sa Dios nga puno sa kaluoy. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.